Adlaw Merkoles na usab karon. Petsa 16 na sa Oktubre tuig 2024. Kini inyong Mayor Freddy Siao makig-uban kaninyo ning programang Asenso Iliganon. Sa dili pa kita mo padayon sa unahan, atong i-greet og happy birthday ang tanang nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan karon ug belated happy birthday sa mga nagsaulog sa ilang birthday kagahapon, Oktubre 15. Happy birthday kaninyo ug hinaot malipayon kamo ug anaa sa maayong panglawas. Nitudluan ang 11 ka mga learners sa ALS o Alternative Learning System sa South 1A Central School sa mas sayon nga paghimo og resume online. Kini aron mapangandaman sa ilang pagpang-apply og trabaho ingon man mahimong competitive. Lakip sab nga gipahigayon ang finance survey ron, may baluan unsa ang ilang panginahanglanon og mahatagan og haom nga solusyon. Ang tumong niini is to create opportunities for the youth aron kung unsay gikinahanglan sa ato mga kabatan-unan mausab ang mahimo o makreate nga program sa atong gobyerno. Gipanguluhan ang aktibidad sa USAID Opportunity 2.0 program nga nag-focus sa paghatag og oportunidad sa mga out-of-school youth sama sa trabaho, negosyo ug edukasyon. Sa pikas kabahin sa atong hiskutanan karon, gipahigayon niya atong miaging adlaw sa Gender and Development Office ang forum alang sa breast cancer awareness. Ang usa ka individual nga nagpositibo sa breast cancer wala nagpasabot nga wala nay paglaom apan daghan og pamaagi aron matambalan kini, pero kinahanglan nga hugot ang support system nga ihatag sa pamilya ug sa mga tao nga nagpalibot aron kini madasig og dili mawad-an sa paglaom. Kinahanglan nga walay sikinsa nga mag-atubang og breast cancer nga mag-inusara. Giobserbar ang Breast Cancer Prevention Month pinagi sa tema nga no one should face breast cancer alone. Mihatag sab og mga lectures ang mga espesyalista sa sakit nga breast cancer sama nilang Dr. Nehar Pangandaman, Dr. Ahmad Donado ug si Dr. Rosalie Barnuevo. Ang atong giawag ang uban pang mga kababainhan nga mopailalom sa breast cancer screening tungod kay mas maayo nga sayo mabantayan tungod mas dili agresibong pagtambal ang himuon ug mas taas ang tsansa nga makalingkawas nini nga sakit. Importante ang paglikay nini, ang pagmintinar o himsog nga lifestyle pinagi sa mas masustansya nga mga pagkaon o ehersisyo. Paglikay sa bisyo, pagpakisayod sa risk factors o mga simptomas, pagmintinar og himsog na timbang o pagpailawom sa genetic testing. Samtang sa pikas kabahin, gisugdan na ang duha ka andana nga child minding center sa City Hall. Ipatuman kini sa Gender and Development Office. Alang kini sa mga LGU employees nga naay anak nga 1 taman sa 4 anyos nga walay makabantay. Makatabang kini nga center sa mga ginikanan nga makatrabaho ug dili mabalaka sa ilang mga anak. Gilauman nga mas epektibo o produktibo sa pagtrabaho ang empleyado kung dunay luwas ug kasaligan nga gibinlan sa mga anak. Doon na sab online Bausi data banking system nga gidevelop ang GAD, kinisab ang mag-consolidate sa mga datos sa nga dunay kalabutan sa Bausi cases aron sa iyon ang pag-track ug ma-standardize ang mga report. Kini nga system ma-access sa Barangay Bausi Desk in Charge, CSWD, CHO ug uban pa nga mga otorisadong ahensya. Wala na kitay igong oras sa pagpadayon sa atong programa. Hangtod ug manausab, daghang salamat sa pagpaminaw. Kini inyong Mayor Freddy Siao, inyong masaligan, masandigan ug masangpit. Maayong buntag, Asenso Iliganon.